So, mga yun may message para ni Mamaging. So, wala na kailangan pang message para sa gahatag ka ng imong surprise? Dinon sa may mo wish sa imong birthday, Miss Sandarah. So, kinsa may akong pangayog message dire. Mga may message, Miss, para ni... Ay, ikaw naman, te. Te, mga may message sa birthday girl. Wala sila. Yun ko gagawin. Ako kabalo magingan. Tama ko maingan. Wala ka, thank you, tigay. Hilak dara, hilak ko gapin. Thank you, Maging. Love you. Love you. Love you. So, kinsa pa wala na ilay mo message. Ay, Manong. So, ako na lang mo message. Miss Sandarah, ang... Ikuyon ko kay... Mahilak mo rin sindar. Mahilak na unta ko. So, ang message sa surpresa de NEGROS Miss Sandarah is hinaot nga daghan pa kang katuigan nga mabot sa imo kinabuhi og nang dalaga naman ka ang kabalo na kag sa right o wrong og pag paningkamot sa imong pag-eskwela og gapasalamat mi sa imong mamagi nga nang nisalig siya namo sa pag-abot sa imong surprise bisag na siya sa layo og happy birthday and God bless you Miss Sandarah Park. Charot.